performance ang hatod ni Asia's Limitless star Julian San Jose sa It's Showtime. Siya ang nahimong special guest alang sa opening number. Kauban of course ang mga It's Showtime hosts nga sila Vice Ganda, Ann Curtis ug uban pa. Sa katapusan, wala palabya ni Julian ang mag-greet sa mga madlang-pipol. Daw nahimong usa ka real-life Barbie si kapuso primetime Princess Barbie Forteza sa iyang bagong photoshoot alang sa cover sa usa ka magazine. Ang iyang mga hulagway nag-viral online. Excited na ang mga Barbie fans, ilabi na nga nasayran nila nga nang script reading na sila pambansang Ginoo David Licauco og Barbie Forteza alang silang proyekto ang maging Sino Ka Man remake. Samtang, nasayran na sa Buwa Zenian Empire ang ilang kakuwangan, hinungdan nga naglisod ang Voltes 5 team sa pag-vault in. Gamito na sa Voltes 5 ang spin flying technique aron mapili ang beast fighter nga si Zyros. Magmalapuson kaha sila tali sa kontra at ang ilang panagsangka karong gabi pagkahuman sa 24 oras.